Ginoong Hesus. Ginoong Hesus. Ginoong Hesus. Amen. Ang misteryo sa kinabuhi sa tao. Nakapangutana ka na ba sa imong kagalingon nganong nabuhi ka ning kalibutana ug unsay tuyo sa kinabuhi sa tao? Bisan unsa pa ta nga klase sa tao, muuyon ka siguro sama sa kadaghanan ni ining pipila ka butang. Una, dili makatagbaw sa tao ang salapi. Kaduha, dili makatagbaw sa tao ang edukasyon. Ingon man di makatagbaw sa tao ang kalipayan. Labaw na nga dili isab makatagbaw sa tao ang kalampusan. Kay ngano man, kay wala ka pa man makaila sa plano sa Dios. May kalabutan gyud sa tao kining planuha. Ginganlan kini sa Biblia og pamatigayon sa Dios. May plano ang Dios. Dunay dagway sa Dios ang tao. Sa Henesis 1:26, ug niingon ang Dios, buhaton nato ang tao sa atong dagway sigon sa pagkasama nato. Ingon man nga gibuhat ang guwantes nga sama sa kamot, sa tuyo nga kasudlan kini sa kamot. Maingon man sab gibuhat ang tao sa dagway sa Dios, sa tuyo nga kasudlan siya sa Dios. Usa kasudlanan ang tao. Sa Roma 9:23-24, aron ikapaila sa Dios ang kadagaya sa iyang himaya, nganha sa mga sudlanang gikaluy-an, bisan kita. Makita nato nga mga sudlanan ta sa Dios. Gusto sa Dios nga mahimo siyang sulod nato sama sa botilya nga gihimo aron kasudlan og tubig, gibuhat sabta aron kasudlan sa Dios. Dili katingad-an nga dili makatagbaw nimo ang kahibalo, dili makatagbaw ang bahandi, or ingon man ang kalipayan o kalampusan, kay gibuhat ka man aron kasudlan sa Dios. Ang mga bahin sa tao. Sa unang Tesalonica 5:23, hingpit untang maampingan ang inyong espiritu ug kalag ug lawas. Makita nato nga nay tulo ka bahin ang tao: espiritu ug kalag ug lawas. Ang lawas mao ang pisikal nga lawas. Ang kalag mao ang galamhan sa salabutan. Ang espiritu mao ay kinahanglan bahin sa tao. Ang pamatigayon sa Dios. Buot ang Dios nga mosulod sa espiritu sa tao aron mahimo niyang sulod og katagbawan. Mao kini ang tuyo sa pagkabuhi sa tao. Wala ka buhata aron sudlan lag pagkaon ang imong tiyan o sudlan bag kay balo ang imong salabutan. Apan gibuhat ka aron kasudlag Dios ang imong espiritu. Apan kinsa man ang unang nakasulod sa tao? Sa Roma 7:20, apan kon ang dili ko buot buhaton mao'y akong gibuhat, dili na ako ang nagbuhat niini kundi ang sala nga nagpuyo kanako. Ang sala nga naghalugway ni Satanas nga may unang nakasulod sa tao. Sa Efeso 2:1, ug kamo bisan sa mga patay pa mo sa inyong kalapasan o kasalanan. Makita nato ang atong espiritu namatay sa dihang nisulod ang sala. Apan nahuman na ba ang plano sa Dios sa dihang ang unang nakasulod sa tao ang sala? Wala, kay naay duha ka pagkahimo ni Kristo. Una, usa siya ka Dios, apan niagi siya kahikayan. Sa Juan 1:14, nahimong unod ang pulong ni tabernakulo sa among taliwala. Makita nato nga gikan sa pulong nahimo siyang unod. So nagpakatao ang Dios. Pinaagi ni Birheng Maria natawo si Jesus. Niya nakinabuhi siya sa sud sa 33 ug tunga ka tuig. Humanana niagi siya pagkalansang sa krus. Bugti sa atong mga sala. Namatay o gilubong. Sa ikatulo ka adlaw nabanaw. Sa unang Korinto 15:45, ang katapusang Adam nahimong espiritu nga taghatag og kinabuhi. Karon nahimo na siyang espiritu nga taghatag og kinabuhi. Sa unang Juan 5:12, kadtong nakabaton sa anak dunay kinabuhi. Kadtong wala makabaton sa anak sa Dios, walay kinabuhi. Naagi na siya kahikayan gikan sa pagka-Dios hantod sa pagkahimo niyang espiritu nga taghatag og kinabuhi nga andam na nga mosulod sa espiritu sa tao. Nan,
Unsa may angay nimong buhaton karon? Nay upat ka butang nga angay nimong buhaton. Una, paghinulsol. Sa Mateo 4:17, paghinulsol mo kay duol na ang gingharian sa mga langit. Dili pagbasol ang paghinulsol. Dili sab kini pag-usab sa batasan. Ang paghinulsol pag-usab sa hunahuna. Kaniadto nitalikod ka sa Dios. Nagbuhat ka sa maayo og sa daotan. Nahilayo ka sa Dios. Karon naa na kay pagliso sa imong kasing-kasing ngadto sa Dios. Ikaduha, ang mutuo ug modawat. Sa Juan 1:12, apan sa tanang nidawat niya, gihatag niya kanila ang katungod nga mahimong mga anak sa Dios, sa mga mutuo ngadto sa iyang ngalan. Ang pagtuo dili pagtutando lang, o pag-uyon o pagdaig ba. Kung hatagan kag relo sa usa ka tawo, dili paigo nga motando ka lang sa pag-uyon o pagdaig sa relo. Dawaton gyud nimo kini. Ang pagtuo mao lang ang pagdawat. Ikatulo, musugid o mutawag. Buot sa Dios nga mutuo ang imong kasing-kasing ug moila musugid ang imong baba. Kung dili mutuo ang imong kasing-kasing, dili ka maluwas. Kung dili musugid ang imong baba, dili sab ka maluwas. Apan sa Roma 10:9, kung moila ka sa imong baba nga si Jesus Ginoo ug mutuo sa imong kasing-kasing nga gibanhaw na siya sa Dios gikan sa mga minatay, maluwas ka. Hangyoon mo nako nga motawag sa ngalan sa Ginoo, inubanan sa pagtuo sa imong kasing-kasing. Sa Roma 10:13, kay bisan kinsa nga motawag sa ngalan sa Ginoo, maluwas gyud. Mohangyo ko ninyo nga inyo kong ubanan sa pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Pinaagi sa pagpiyong sa inyong mga mata, inubanan sa pagtuo sa inyong kasing-kasing. Ingani ra ang pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Oh, Ginoong Hesus, sunda ko ninyo sa katulo kay gayon. Oh, Ginoong Hesus. Oh, Ginoong Hesus. Oh, Ginoong Hesus. Ang ikaupat or last nga paagi, mao ang magpabautismo o manghimatuod. Sa Marcos 16:16, maluwas ang mutuo ug magpabautismo, apan hukman ang dili mutuo. Sa Juan 3:5, sa pagkatinuod, moingon ko nimo, kung dili ipanganak ang tao sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Pinaagi sa pagbautismo, ibalhin ta sa Dios gikan sa gingharian ni Satanas ngadto sa gingharian sa Dios. Hangyoon mo nako nga mudungan sa pagampo. Ginoong Hesus, usa ko ka makasasala. Nagkahinanglan ko nimo, sulod sa akong espiritu, kuha ang akong sala. Pun ako aron makabaton ko sa kinabuhi sa Dios. Dawaton ka nako karon nga akong manluluwas og kinabuhi. Itugyan ko nimo ang akong kaugalingon. Gipangayo ko kini sa imong ngalan.